Rufil Fernandez-Banoq. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez-Banoq. Boy pa makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 1 na, buwan sa Disyembre, tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, din hila man gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.